Message ko sa Pilipino, kabalo magod ko, alam ko ba how he took his oath seriously. Gihimo niya ang tanan para sa Pilipino. Gusto niya may maayos na buhay ang bawat Pilipino. Gi-make sure niya na ang mga tao maka-avail sa medical assistance when he was president. Gi-make sure niya na before bulanding ang bagyo, naa na siya dito, mag-una na siya dito. Katong sa Marawi, gi-make sure niya mawala ang kagubot. Even sa iyang katigulangon, naningkamot yun siya, katong siya naglingkod na presidente. Miski nakapoy siya, wala mo kabalo na during the time na pandemic, almost failing na iyang health. Pero gusto gito niya mag-cabinet meeting pa rin. He does not care kung magka-COVID siya. He doesn't deserve this kind of treatment. Di na magani, gusto na siya mo trabaho, di na gusto mo dagan ang papolitika. You may find his mouth very foul. Musulti siya o kuan. Igo naman siya mag-isog. Dali naman na. Pag isog-isog lang man ka, mauna man na iya ha. Ang isog-isog niya na iresulta. Wala ngawat. Ipakumbaba siya, miski presidente na siya. Makita niya mo siya matratong tao. Naluoy ko kay pagkaon na lang ng tani ang gusto. Abuso. Grabe. Abuso. Sa simple lang ay yung gusto. Deprive pa yun ninyo. Miski gipatay na ang tani mo siya. Dito. Kidnap ninyo. May 80 years old na guna siya. Kabalo mo ko sa iyang health. Wala tanan. Wala gani medisina. Kagikan mi sa Hong Kong. Good for 3 days lang iyang dala. Pati sa nina. Grabe. Wala mo na siya ni trigger o pusil. Miski isa. Wala mo na siya gi-pusil. Wala man lang siya gidunggag. Maganin na yan, magkiti siguro ng 9 na gina-accuse siya. Oh, gani, grabe gani, gulong na lang gibulhot na nila diri sa Pilipinas na iyang natawan. Yung anak pag ginabuhat diri sa mga... Di ko katulog, dili ko makapuyo sa among sariling balay. Balo ka ba? First night na ako gikan sa katong pag-abot na mo uguan. Wala na ko nakauli sa among balay. Plano-plano na lang ko asa ko matulog. Nangiyo lang ko. Wala ko kabalong sa wala ko kabalong sa mo. Wala ilang ko kay ultimo pagkaon, ana ba? Binisaya lang ang gusto, ana. Kung uba naghandong, umansyon ka na sa dili. God. Maghangyo ko sa inyo. Di ta mo undang, hanto di siya mabalik. Ayaw yun mo undang, di ta mo undang. Please continue to pray for him. And for us. Nga maang sa namot ni Tabang, Pilipino, tabang.